nagisgota og about sa pagtuo. Nga ang atong pagtuo diha lamang kang Jesus Christ naghatag kanato og kaluwasan. So karon mga igsoon atong sayron kung unsa diay ning kaluwasan ug nganong ang mga tawo nagkinahanglan man og kaluwasan ug nganong ang mga tawo kinahanglan man luwason. Unsa diay ang sayop natong mga tawo nganong kinahanglan man ta luwason ug sa asa man ta dapit kinahanglan nga luwason. So kung tan-aw nato ang Biblia mga igsoon, ang Dios iyahan natang giandamdaan or iya tang gihulma, gibuhatan niya to worship Him, to honor Him. Gihimo ta niya tungod og alang sa iya lamang. Mao na nga kung tan-aw nato ang Bible, ang Efeso 1:13, mauusab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyog kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Kusa, gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Amen. So ang bersikulo nga atong gibasa mga igsoon no, nagsulti nga una kita makabaton og kaluwasan, kinahanglan ato usang madunggan og tuuhan ang mensahe sa maayong balita. Ang pasahe o ang text nga atong nabasa gikan diha sa Bible nagsulti nga kung atong dawaton ang mensahe sa kaluwasan nga mao si Kristo, mapatikan kita sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na sa Dios. Apan nganong kinahanglan man gayud kita luwason? O nganong kinahanglan man gayud kita maluwas? Unsa bay sayop kanato? Nganong mutuo man gayud kita kang Kristo aron maluwas? Kini nga mga pangutana mga igsoon ato ning tubagon. Tungod kay una, nganong kinahanglan ang tao maluwas? Tungod kay una, adunay babag nga nagsiparar sa Dios ug sa tao. Unsa man nga babag mga igsoon? Ingon ang Isaias 59 verse 2, ang inyo hinuong mga kalapasan maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagkahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. So klaro kaayo ang Bible mga igsoon nga ang ato dieng sala maoy nag-ulang o nagsiparar tali sa tao og sa Dios. Una nga adunay panahon igsoon nga mabati ba nato nga murag ang Dios layo kaayo sa atong kinabuhi. No nakasinati ba ta na mga igsoon nga murag feeling nato naaba ka ang Dios, naaba ka si Lord. Ano feeling nato murag layo kaayo si Lord sa ato So kung nakasinati ka, naka-experience ka na igsoon, ako nakasinati sad ko ana before. Na wala pa ko nakadawat sa kaluwasan, pinaagi kang Kristo Jesus, mausad na ang akong nasinati, nga makaingon ko nga murag layo kaayo si Lord. Tungod di ay na siya sa atong sala nga maoy nag-ulang or nagsiparar kanato og sa Dios. Okay, so, una siya no, sa atong pagpadayon mga igsoon, ang pagbati nga ang Dios layo kaayo, gibati sa tanan. Tungod niini, daghan ang nagtuo, nga pinaagi sa relihiyon o sa mga maayong buhat, sila maduol sa Dios. Pero tungod kay ang atong pagkahimulag sa Dios dili pisikal. Walay tawhanong binuhatan ang makapaduol kanato ngadto sa Dios. Unsay hinungdan nga ang tawo nahimulag sa Dios? Balikon nato ang Isaias 59:2, ang atong mga kalapasan. Ikaduha, ang sala maoy nagpahimulag sa tao gikan sa Dios. Ang pagkahimulag sa tao ngadto sa Dios, klaro kaayo diri sa Biblia. Kung tan-aw nato, ang Dios balaan. Ang tao makasasala. Ang Dios maayo ug ang tao dautan. Nag-ingon ang pulong sa Dios sa Bible, nakasala ang tanan og nahilayo sa ingon ang Roma 3:23. Og kamatayon o pagkahimulag sa presensya sa Dios ang bayad
kasala. Ang ikatulo kahinungdan mga igsoon kung nganong kinahanglan ang tao luwason, mao ni siya nga kung ang sala magpabilin sa atong kinabuhi, unsa kaha ang dagan sa kinabuhi sa tao mga igsoon. Wala gihapoy kausaban kaniadto karon ug sa umaabot kung ang usa ka tawo magpabilin gihapon sa pagkinabuhi sa makasasala nga kinabuhi. Kung hangtod dili nimo dawaton si Jesus Christ as your personal Lord and Savior, ang imong kinabuhi the same yesterday, today, and forever ra gid gihapon. Na kung gusto ka og kabag-uhan sa imong kinabuhi, kung gusto kag hayahay nga kinabuhi, kung gusto ka og kinabuhi nga malipayon, malinawon, puno sa gugma, igsuon sultihan ko ikaw. Dawata ang kaluwasan nga gihatag sa Dios nga kanimo pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Tuohi si Jesus Christ that He is Lord. Dawata siya sa imong kinabuhi as your Lord and personal Savior. Og karon kay tungod ang mga tawo makasasala man, unsay gibuhat sa Dios aron ang mga tawo makabaton og kaluwasan. Atong padayonon. Ang hustisya sa Dios nagkinahanglan og sakripisyo alang sa sala. Tungod kay ang Dios matarong og hustisya, dili niya matugutan ang sala nga dili masilutan. Tungod kay siya mahigugmaon og manggiluluyon, dili niya gusto nga ang tanang tao mahimulag kaniya. Ang langit nun nga pagsulbad sa maong problema, mao nga si Jesus Christ, ang bugtong anak sa Dios, maoy mahimong sakripisyo para sa sala sa tibuok kalibutan. Nag-ingon ang Hebreo 9:28, gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa sala sa daghang mga tao, siya ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ingon ang Bible diya sa Juan 1:29. Ug ang Biblia nagsulti nga diha sa Roma 3:25 paingon sa 26. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang kamatayon mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Take note, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Kinsa maning kaniya? Si Jesus Christ. Niining paagiha, gipakita sa Dios ang iyang hustisya bahin sa mga sala. Aron pagpakita nga siya matarong og himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Kristo Jesus. So, klaro kaayo ang Biblia mga igsoon, no? Nga nagpatinaw, nagpasabot gayud kanato, nagpadayag siya sa kung unsa kadako ang gugma, ang kahingawa sa Dios Amahan nganhi kanato. Mga igsoon, ayaw pagahia ang imuhang kasing-kasing karon samtang naminaw ka niini nga mensahe mga igsoon. Kung wala pa nimo nadawat si Jesus Christ as your personal Lord and Savior sa imong kinabuhi, ingnon ko ikaw igsoon, ayaw pagahia ang imong kasingka. Tuuhi og dawata si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Kay kung unsa man na ang imuhang mga sakripisyo, unsa man ang imong sitwasyon karon sa imong kinabuhi igsuon, sultihan ko ikaw, kung si Jesus Christ mo imong paharion, sulod sa imong kasing-kasing, ang kahayahay sa kinabuhi, ang kamalipayon sa kinabuhi nga gihatag sa Dios o nga gitagana sa Dios, diya nimo imo kanang madawat diha dayon. Once nga si Jesus Christ imong dawaton sa imong kinabuhi karon. Wala may tao igsuon nga gusto nga magpuyo na lang perminti sa sala. Wala man siguro isa sa atoa karon nga malipay na lang perminti gubot ang iyang pamilya. Perminti gubot ang iyang kinabuhi. Walay direksyon ang iyang kinabuhi. Wala man siguro nangandoy nga ingon ana ang dagan sa atong kinabuhi. Amen? Amen. Yes, ingon ana gayud mga igsuon. Walay bisang isa sa atoa nga mga tao nga nangandoy nga maglunang sa sala, nga magkinabuhi,
nga dili malipayon. Ang atong gipangandoy igsoon ang kahayahay sa kinabuhi. Ang kaabundansya sa kinabuhi, ang kadagaya sa kinabuhi, maoy atong gipangandoy. Ang kalipay na matag usa, maoy kanunay nato nga gitinguha. Sulod sa atong pamilya, atong gitinguha ang kalipay, ang kalinaw, ang panaghiusa. Now karon kung dili si Jesus Christ ang sentro ni anang imong pamilya karon mga igsuon, what do you think nga mahitabo sa imong pamilya? Unsay sitwasyon sa imong pamilya? Una nga karon nga taknas kahaponon mga igsuon. Ayaw paggahiay imong kasing. Wala kay laing buhaton, kundili imong tuuhan Jesus Christ that He is God. Imo siyang dawaton sa imong kinabuhi as your personal Lord and Savior. Maura gid na igso. Wala tagi lisod-lisod. Ang kaluwasan libre niya nga gihatag sa atoa, walay bayad. It is our faith ra gyud ang gipangayo sa Dios nato mga ang pagtuo ra gyud nato diya sa iyang bugtong anak. Mao ra gyud gusto sa Dios nga makita niya diri sa atoa. Kapadayon ta mga igsoon, si Jesus ang mibayad sa atong mga sala. Si Jesus ang nibayad sa atong mga sala. Unsay nahitabo didto sa cross? Si Jesus ang mipuli sa atong dapit og sa atong silot. Adunay panagbaylo nga nahitabo didto sa cross. Instead nga ikaw ug ako ang dapat ilansang didto sa cross kay kita ang nakasala, unsay nahitabo? Si Jesus Christ mao'y gilansang didto sa cross. Siya ang mibayad, midawat sa ang silot nga dapat unta sa atoa. Abi ka amazing si Lord igso. Abi ka mahigugmaon si Lord. Kadili gusto ang Dios nga ikaw ug ako magantos. Mao nga iyahang gisakripisyo ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. Kung atong hunahon mga igsoon, unsa ka sakit sa usa ka amahan nga iyang isakripisyo ang iyahang kaugalingong anak, iyang bugtong anak, alang lamang sa uban. Una nga kung atong pamalandungan ang mensahe sa pulong sa Dios, atong tan-awon ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross sa Kalbaryo, iyang giangkon ang atong tunglo og kapobrehon aron makadawat kita sa iyang panalangin og kadato, ingon ang Galatia chapter 3 verses 13 to 14. Iyang giangkon ang atong mga sala aron makaambit kita sa iyang pagkamatarong, ingon ang 2 Corintios 5:21. Tungod sa iyang kinabuhi nga walay sala, siya lang ang angayan nga mubayad sa silot sa sala sa tao og mupatunga sa Dios og sa tao. Tungod niini ang atong kaluwasan na base sa gibuhat ni Jesus didto sa cross og dili unsay atong nabuhat para kaniya. Si Jesus lang ang nagbayad sa silot sa atong mga sala. Ang 2 Corintios 5:21 nagsulti nga walay sala si Kristo apan gipaambit siya sa Dios sa atong mga sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Praise God. Grabe ang gugma sa Dios. Kung ato lang yung tuuhan, Jesus Christ sa atong kinabuhi. Ato lang yung dawaton, ang gasa sa kaluwasan nga gihatag sa Dios nga ni kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Igsuon, kahayahay sa atong kinabuhi. Una nga kinahanglan gyud mga igsuon, no? Dili ta magpagarbo sa atong kaugalingon. Pinaagi sa akong mga maayong buhat, maluwas man ko. Relihiyoso man kaay ko, always man ko gapundo sa simbahan, sa tanang ministry, naamang ko. No. Dili ka maluwas pinaagi anak mga igsuon. Hinuon bunga ka na siya sa imong kaluwasan.
parte ka na siya. Pero unang-una gid nimo nga buhaton kinahanglan imong dawaton ang kaluwasan nga gihatag sa Dios Amahan nga mao si Jesus Christ. Imo siyang dawaton sa imong kinabuhi. Imo siyang tuuhan as your personal Lord and Savior. Ginabalik-balik nato na pag-istorya mga igsuon tungod kay maunay na hisulat sa Bible. Ug dili gusto ang Dios nga kita maglisod-lisod. Wala ta gilisod-lisod sa Dios mga igsuon. Ihimo nga sayon sa Dios alang kanato ang tanang mga butang. Kung atong tanang kung masabtan gid nato ang pulong sa Dios, isangkap na ta sa Dios sa tanan natong gikinahanglan. Kay diha kang Kristo wa na kay pangitaon pa. Tanan anaan na sa imo kung si Jesus maoy naghari sa imong kasing-kasing. Unsaon man nato or unsa man atong buhaton aron ta maluwas. Maluwas kita kung atong talikdan ang sala og musalig kang Kristo. Usbon ko, maluwas kita kung atong talikdan ang sala og musalig kang Kristo. Kitang tanan nakasala batok sa atong balaan og matarong nga Dios. Yes, we are all sinners. Tanang tao makasasala. Walay tao nga walay sala. Nobody's perfect. Yes. Walay taong perpekto. Makasala ta, masipya ta, makasala ta, tinuyuan, ug dili tinuyuan. Sa upat ka aspeto sa atong kinabuhi igsuon kita makasala. Sa atong huna-huna, sa atong mga pagpamulong, sa atong mga buhat, ug sa wala pagbuhat sa mga butang nga angay unta natong buhat. Kanang upat ka aspeto sa atong kinabuhi mga igsuon diha ta makasala. Ug dili gusto ang Dios nga mopuyo ta diha. Gusto ang Dios nga muling kawas ta sa pagkinabuhi nga mga makasasala. As we Christians, dili ta pwede mang rason nga moingon ta tao ra manggug ko busa nakasala ko. Tao ra manggug ko, di ko perpekto, mao nga nakasala ko. Yes, masipyat ta. Pero kung moingon ta og nakasala ta, sipyat og tinuyuan, lahi kaayo nga istorya mga igsoon. Kung moingon tag sipyat, wa nimo na tuyo wa nimo na giplanuhan. Pero kung moingon ta og sala nga tinuyuan, imo nang giplanuhan, imo nang gituyuan nga kana imong buhaton bisag nakabalo ka nga kana sala na. Og 100% mga igsoon, ang Dios dili malipay ni ana. Mauna nga ang Dios nangita siyag pamaagi, nagbuhat siyag pamaagi, naghatag siyag solusyon alang kanato. Nga aron kita makalingkawas gikan ni anang mga makasasala nga mga binuhatan. Si Jesus Christ igsuon, maoy solusyon sa tanan natong mga kalapasan. Muna mga igsuon nga ang bayad sa sala mao ang pagkahimulag sa buhi nga presensya sa Dios ug ang silot ngadto gayod sa impyerno. Kung nakadungog ka niini nga mensahe karon mga igsuon ug nagpakabuta bungol gihapon ka wala gyapon nimo tuohi ug wala gyapon di gyapon nimo dawaton si Jesus Christ as your personal Lord and Savior, timan-an nato mga igsuon nga ang Dios hustisya siya. Dili siya mutugot ug wala gayoy sala nga gitugutan nga makasulod didto sa langit. Ug ang tanan nga mga sala mga igsuon didto gayod itambog sa linaw kalayo nga mao ang gitawag og impyerno. Tinuod igsuon na ay langit ug impyerno. Nagsulti ang Bible na ay langit dunay impyerno. Kung imong gidawat si Jesus Christ as your personal Lord and Savior karon, ug magkinabuhi ka subay sa iyang kabubuton, madawat nimo ang kinabuhing walay katapos. Pero kung magpagahi-gahi gyapon ta mga igsuon, kung ato gyapong pagahion ang atong kasing-kasing ug dili gyapon nato dawaton si Jesus Christ as our Lord and Savior, kung magpagarbo gyapon ta sa atong kaugalingon nga moingon gyapon tag kaya nato ni. Igsuon, ang Dios hustisya ug siya mosilot gayod ni bisan kinsa nga may supak sa iyahang balaod. Okay. Siya usab mahigugmaon. Kini mo'y nindot pud nato nga hinumduman igsoon. Atong hinumduman nga despite sa atong pagkamakasasala,
ang gugma sa Dios nagpabilin gihapon diri nato. Ang Dios mahigugmaon og dili siya gusto nga kita mahimulag kaniya og muadto sa impyerno hangtod sa kahangturan. Una nga nangita ang Dios usab. Una nga dili gyud gusto ka every time mga igsoon nga dunay tao nga maadto sa impyerno, ang Dios naghilak. Tan-aw nato na diha sa Biblia, diha sa 2 Pedro. Kung wala ko masayop, yes, sa 2 Pedro, naghilak ang Dios. Natulo ang luha sa Dios sa panahon nga dunay mga tao nga moadto sa impyerno, sa panahon nga dunay mga tao nga malaglag. Tungod kay ang Dios mao ang atong amahan. Sakit kaayo alang sa usa ka amahan nga adunay usa sa iyang mga anak nga mahitumpawak ngadto sa kalaglag. Dili gusto ang Dios ni anak mga igsuon. Mao na nga pinaagi sa iyang dakong gugma. Iyang gihatag si Jesus Christ ganhi kanato. Nga kung ato siyang dawaton, ato siyang tuuhan. Ang atong kinabuhi, ang kahayahay sa kinabuhi, ang abundansya nga kinabuhi, ug ang langit igsuon naghulat alang nato. Kinabuhing walay katapus. Puro kalipay mga igsuon. So kung atong padayunon diri, mao nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo para mubayad sa silot sa atong mga sala didto sa cross. Ingon ang Roma 5:8. Tungod sa iyang kinabuhi nga walay sala, ang kamatayon wala makapugong kaniya. Nabanhaw siya gikan sa mga minatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Buhi si Jesus Christ mga igsoon. Now kung atong tan-awon kung diri sa kalibutan igsoon, wala nay patay nga mabanhaw, wala nay patay nga mabuhi. Pero si Jesus Christ, tungod kay siya Dios, nabanhaw siya after 3. Mauusab ka na ang paglaom nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Nga paghuman ni ining physical nato ang kamatayon mga igsuon. Kung kita luwas na diha kang Kristo, paghuman ni ining physical nga kamatayon, kita usab magpabiling buhi hangtod sa kahangturan didto sa tiilan o sa kiliran sa atong Ginoo. Una maison nga kung atong pamalandungan, unsa kanindot ang langit, unsa kahayahay ang kinabuhi sa langit. Kung diri pa lang sa kalibutan mga igsuon gisaaran nata sa Dios, iya natang gisaaran nga kung siya ang maghari sa atong kinabuhi, ato na nang madawat. Ato na nang madawat mga igsuon ang iyang mga saad diri kanato. Nga ang tanan natong gikinahanglan, iya ra nang ihatag. Iya ra nang idugang kanato. Palikon ako pag-ingon nga kung si Jesus nas atong kinabuhi, wala na tay lain pa nga pangitaon. Kay si Jesus Christ, nagsangkap kanato sa tanan natong gikinahanglan. Tibuok aspeto sa atong kinabuhi, i-bless sa Dios mga igsuon. Kung kita magpabilin nga matinud-anon nga nahakan. Si Jesus Christ mga igsuon, andam muhatag og kapasayloan ni adtong andam maghinulsol sa ilang mga sala. Kung ikaw karon mga igsoon, kung ikaw karon nagtan-aw, naminaw, kung andam ka nga maghinulsol sa imong mga sala nining taknas kahaponon, si Jesus Christ nagsaad. Nagsaad siya diya sa unang Juan 1:9 nga kung isugid nato ang atong tanang mga kalapasan nga na sa Dios, siya nga matarong andam siyang mupasaylo og muhinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kinahanglan nga atong tuuhan ang pulong sa Dios mga igsuon diri sa Bible. Kung andam ka nga maghinulsol sa imong mga sala nining taknas kahaponon, si Jesus Christ andam mupasaylo nimo igsuon. Walay duha-duha mga igsuon, right now madawat nimo ang kaluwasan nga gihatag sa Dios nga kan. All you have to do is to accept that. Dawata na nga gasa mga igsuon. Andam siya muluwas ni adtong mutugyan sa ilang mga kinabuhi ngadto kaniya. Saad na sa Dios.
nga kung andam nimo nga itugyan nimo ang imong kinabuhi karon kang Kristo, andam siya mudawat nimo. Open arms si Lord. Open arms si Lord, mugakos nimo. Open arms si Lord nga mudawat nimo. Wala naglantaw si Lord anang imong mga sala. Wala naglantaw si Lord anang atong sala. Bisan pag unsa pa na ugaw ang atong sala, wala na gimatter ni Lord. Ang gitan-aw ni Lord, imong kasing-kasing nga andam utugyan ang kinabuhi adto kani. Ang imong kasing-kasing inud-anon, madinawaton ug matuuhon sa pulong sa Dios. Nga matuuhon diha kang Ginoong Hesukristo. Kamo iyang gihatag nga libreng gasa sa kaluwasan alang kana. Ang mensahe sa maayong balita mao nga atong hinumduman mga igsoon sa atong pagtapos ining taknas kahaponon. Dinha ni Kristo adunay kaluwasan gikan sa sala ug pagpasiguli ngadto sa Dios. Diha ra gyud nato kadawat kang Kristo Jesus mga igsoon ang kapasayloan sa atong mga sala ug diha usab kang Kristo Jesus mabalik ang atong relasyon diha sa Dios. Ingon ang 2 Corinto 5:19. Madawat nato ang kaluwasan kun muundang kita pagsalig sa atong kaugalingon ug atong ibutang ang atong pagsalig sa gibuhat ni Kristo didto sa cross para kanato. Kinahanglan motuo kita nga siya Ginoo ug wala siya nagpabilin sa lubnganan. Nag-ingon ang Biblia sa Roma Kapitulo 10, versikulo 9 paingon sa 10. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesucristo mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing motuo ka nga gibanhaw siya sa Dios kay mituo man kita sa kinasingkasing gayod gimatarong kita sa Dios ug naluwas kita kay gipahayag man nato ini. Abi kayo ka-amazing si Lord mga igsoon. Grabe ang iyahang gugma. Ang iyang gugma, walay paglubad, nga bisan hangtod karon siya kanunay gihapon nga nagtawag kanato. Kayon ragid kaayo mga igsoon, atong angay nga buhaton, aron atong madawat ang maong kaluwasan. Ang atong balikon ang verse nga atong gibasa, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing motuo ka nga gibanhaw siya sa kinasingkasing igsuon ang gusto sa Dios nga iyang makita sa imuha, dili nang tuo-tuo lang. Dili kay sa huna-huna lang ka nituo kan Jesus, dili kay sa huna-huna lang ka nidawat kan Jesus. Dili lang kay sa baba ra kan istorya nga si Jesus akong Dios. Gusto sa Ginoo nga sa kinasingkasing gayud, kinasingkasing ang atong pagdawat kang Kristo, kinasingkasing ang atong pagtuo kang Kristo. Dili lang kay sa una-una ra, dili lang kay sa baba ra. Kinahanglan kasingkasing igsoon. Balik-balikon nako pag-ingon igsoon. Ang Dios nakakita sa imong kasing-kasing. Pwede nato malimbungan ang ato isig tao. Pwede nato mabakakan ato isig. Pero ang Dios, never gid nato siya mabakakan. Never gid nato malimbungan ang atong buhi nga Dios. Kay bisag wala pa nato gihuna-huna, kabalo na ang Dios. Bisag wala pa nato giplanuhan nga muna atong buhaton, kabalo na ang Dios niya. Bisag wala pa nato gisulti kung unsay atong buhaton, kabalo na ang Dios ni ana. Gusto lang gid sa Dios mga igsoon nga kita mismo mo offer sa atong kinabuhi ngadto kaniya ug atong dawaton sa kinasingkasing gayud ang kaluwasan nga iyang gihatag kanato pinaagi kang Ginoong Hesukristo. After that mga igsoon, pasinati nato ang kayahay sa kinabuhi. We are free from the bondage of sin. Atong madawat ang bag-o nga kinabuhi nga gisaad sa Dios diri kana.
Daghan kaayo tag mga living testimony mga igsuon nga kung giunsa sila pagbag-o. Muna mga igsuon nga niining taknas kahaponon. Katong pag-ampo karon sa pagtapos nato niining ato ang programa dinhi sa radyo, di sa atong live. Salamat nga ang Dios kanunay magapamuhat sa atong matag usa. Ako mga padayon nga pag-ampo nga dili lang kami ang nakabaton og kaluwasan kundi kitang tanan. Kay mauusab ka na ang plano sa Dios alang kanato. So sa atong pag-ampo karon mga igsuon, kung imo nang nadawat si Jesus Christ as your personal Lord and Savior sa kinasingkasing gayod, pwede ta mo igsoon mo ampo alang sab ni atong mga kaigsuonan nga wala pa nakadawat kang Kristo. O kung ikaw karon nga naminaw nga naglantaw, kung wala pa nimo nadawat si Jesus Christ as your personal Lord and Savior, kung wala pa nimo nadawat ang kaluwasan nga gihatag sa Dios nganhi kanato pinaagi kang Kristo Jesus, gihangyo ko ikaw sa pagsunod o sa pagsabat niining maong pag-ampo. Ginoong Jesus, nagaduol ako kanimo uban sa pagtuo nga ikaw ang gipadala sa Amahan aron pagbayad sa silot sa akong mga sala. Mituo ako sa imong gibuhat didto sa cross. Mituo usab ako nga nabanhaw ka gikan sa minatay. Buhi ka, O Lord. Ako kang dawaton karon isip Ginoo ug manluluwas sa akong kinabuhi. Ginoo, akong giangkon nga ako usa ka makasasala. Pasaylua ako. Hinlui ako. Ginoong Jesus, tulod sa akong kasingkas. Inaagi sa imong espiritu. Puyi ako. Tugod karon, ikaw na ang akong tumanon ug alagaran. Muundang na ako sa pagpakasala. Ginoo, isulat ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Salamat Ginoong Jesus nga dinha kanimo ako luwas na. Dinha kanimo ako napasaylo na. Ug dinha kanimo ako anak na sa Dios. Ug dinha kanimo ako tagalangit na ug wala nay labot sa impyerno. Amen. Salamat igsuon nga imong gidawat si Jesus Christ niining taknas kahaponon as your personal Lord and Savior. Salamat igsuon nga wala nimo gipagahi ang imuhang kasing-kasing. Sa tinud-anay gayod ikaw midawat kang Kristo Jesus. Og right now, imong nadawat ang kaluwasan ug ang kahayahay sa kinabuhi nga gisaad sa Dios. Ang kapasayloan sa imong mga sala, sa atong mga sala, imong nadawat right now. Salamat igsuon. Nga dili lang kini ang katapusan, kundi mao kini ang sinugdanan nga kita mag-uban, magkahiusa, alang sa gingharian sa Dios. So mag-ampo ta mga igsoon alang sa pagtapos nato nining tapiko nato nining taknas kahaponon. Langit no namo nga mahan Dios nga balaan dalaygon kaayo ka Lord sa walay katapusan. Ikaw ang Dios nga tuburan sa among matag usa ka kinabuhi. Ikaw ang Dios nga nagasustain sa among kinabuhi, Father God. Salamat Lord nga ikaw ang among punuan ug kami ang imong mga sanga. Father, salamat nga ang tanan nga naga-flow nga ni kanamo gikan gayud ganha kanimo. Salamat nga ikaw ang Dios nga kanunay nagahatag sa tanan namong gikinahanglan. Salamat nga pinaagi sa imong gahom sa balang Espiritu Santo. Nagapamuhat ka o God sa kinabuhi sa mga kaigsuunan, Father, nining taknas kahaponon, Lord God. Salamat, Father, nga daghan ang nakabaton og kaluwasan ining taknas kahaponon. Salamat, Father God, nga kining mensahe nga imong gipaabot sa matag usa kanamo karon, Father. It is a reminder for us, Father God, nga ikaw lamang ang Dios ug wala nay laing Dios nga among alagaran. Ikaw lamang ang Dios nga naghatag kanunay namong kapasayloan. Ikaw ang Dios nga kanunay nagmatinud-anon sa imong gugma nganhi kanamo. Sa salamat, Amahan. Bisan pa man, Father God, ikaw ang among Dios nga the best namo nga healer, the best mananambal, you're the best doctor, Father God, sa among kinabuhi, Lord.
Salamat, Father God, nga nining taknas kahaponon nga ang tanan, Ginoo, nga nagkinahanglan og kaayuhan gikan sa ilang mga balatian, makabaton og mga milagro, hingpit nga kaayuhan, complete healing diha kanimo in the name of Jesus. Salamat, Lord, bisan pa man sa mga kasing-kasing nga nagmasulubon, Father God. Salamat nga imo kining gilipay, Father. Salamat nga ang imong mga katawhan imong gipuno sa imong gugma. Salamat nga ikaw kanunay nagaproteksyon sa imong mga kaanakan, Father God. Salamat, Lord, nga ikaw o ikaw lamang ang Diyos nga kanunay magauban ka na. Amahan, wala ka sa among kinabuhi, wala kami. Sa kining tanan, amo lamang gitugyan nga na kanimo, Father God, bisan pa man ang among mga kaigsunan, Lord, sa ilang mga negosyo, even the station, Father God, sa Mindanao Daily News Network, Father. Salamat, Lord, nga ikaw ang Diyos nga kanunay mag-bless niini nga stasyon, Father God, from management to staff, Father. Salamat sa ilang kinabuhi nga ikaw ang Diyos nga kanunay nagabugkos kanila sa imong gugma, Father God, nga ang gugma kalipay kalinaw ang panaghiusag pagsinabtanay. Maugayoy kanunay mahipatik sa ilang matag usa ka kasing-kasing, Father God. Bisan pa man, Lord, sa Servant Realty Development Corporation, Father. Salamat, Lord, nga kanunay ka nag-bless ang mga kaigsuunan, Father God, sa ilang mga negosyo, Ginoo. Salamat, Lord, nga ikaw nagahatag kanunay kanila, Father, sa walay igo nga kabutangan nga mga panalangin, Father God. Salamat, Lord, even Workmanship Brokerage Realty Corporation, O God. Salamat sa mga kaigsuunan, Ginoo, nga kanunay ka, Lord God, nag-bless, Ginoo, sa tibok aspeto silang kinabuhi sa ilang mga negosyo, Father God, na sa ilang pagpadayon sa pagkinabuhi nining kalibutan na, Lord, sa ilahang pagbuhat, Father God, sa ilahang mga buluhaton, Ginoo, sa ilang mga negosyo, Father. Salamat nga musamot ka, boom, in the name of Jesus. Salamat, Father. Bisan pa man sa mga kaigsuunan, tanan, Father God, ikaw lamang ang Diyos. Kanunay nagasangkap sa tanan. And even our ministry, O God, salamat nga ikaw ang Diyos. Maya, mapasidunggan niining tanan, Father God. Dalaygon kayo ka, Lord, sa mong matag-usa ka kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu. Amen og amen. Salamat kayo mga igsoon sa makausapa. Ang Diyos kanunay magapanalangin ka nato. Ug usbon ako mga igsoon, kita-kita ta karong Domingo. Karong Sunday, diha ta sa Divisoria at bang sa Land Bank mga igsoon sa second floor. Timyas Lechon Manok, alas 10 magsugod ang ato ang fellowship diha mga igsoon. Og diha pod sa Baongon, alas 8:30 mga igsoon magsugod ang fellowship diha under ni Pastor Gideon Ramayrat. Purok dos Luti Imbatog, Baongon, Bukidnon. So salamat kayo mga igsoon sa kaygayunan. Og salamat kaayo sa kanunay nga pagpaminaw, pagpatalinghog, sa pagsuporta niini nga sibiyahan mga igsoon. Ang Dios kanunay magapanalangin kanato o God bless kanatong tanan.